Nakakita na ba kamo sa iyong forever o hangtod karon nagduha-duha pa kamo aron di kamo magmahay? Anay lolo ug lula sa Bohol nga nag-viral sa social media human sila nagsaulog sa ilang ika-70th wedding anniversary pinaagi sa pagpakasal ug balik. Anang report ni Orchids Lapingkaw. Till death do us part. Hangtod karon, mao kini ang saad nga gihuptan sa magtiayong sila si Potensiana Tayabas Larisma, 85 anyos, ug Fidel Duterte Larisma Sr., 86 anyos. Ilang gisaulog ang ilang ika-70th wedding anniversary ni adto Nobyembre 18 ning tuiga pinaagi sa pagbugkos pagbalik silang pagigugmaay sa usa ka simbahan sa Tagbilaran City sa Bohol. Sa ilang kaminyuon, aduna sila'y 7 ka mga anak, ubay-ubay ka mga apo, og 13 ka mga apo sa tuhod. Nagsugod ang ilang love story sa dihang sila mga ulitaw og daga pa. Og tungod kay uso sa ilang panahon ug sa ilang lugar ang bayanihan, nitabang ang duha sa bayanihan og hangtod nga sila nagkaila-ila. Sa ilang panagigalaay, namugna ang ilang pagihugmaay ug hangtod nga sila nagminyo. Og kun unsang ilang sikreto sa lig-on nga kaminyoon, Unay namang gisintro sa Ginoo ang among kinabuhi. Bisan unsay among mahimo, gisalig dyan namo tanan sa Ginoo. busa, kun atong isentro ang Ginoo sa atong relasyon, magmalinawon ang pamilya ug ang pagigmaay sa matag usa, sama na lang sa istorya nila ni Lola Potensiana ug Lolo Fidel. O ba ni Rod Prado, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.